ko mga sa ta. Ha? Mga Oh. Ipanyo to na di. Ano mo ko sa kontrabaho ko din taon lang. Wala ko kasaw. Kabaw kang wala na diri imong anak na minyo na. Ama bitaw ang atong anak bugtong babae na minyo naman to siya. Ano to guti kay ninyo to siya pag inabuhi dito sa ilang yang bana. Mao ganing sawi ko dito makaon ko. Ikaw gingaon si kay kaoy kanya lang atong anak. Pag kaminyo, dambuhala kay gawas puti pagkadakuha tambo kayo. Di pa kana healthy. Oh, ito sa sige naman atong inab to bana to. Ngiting mo daot na ang among anak ha bugtong naman among anak pinangga kay na mo. Ano gani? Minoon kanon tong may siya bana oy kay baw siya. Few moments later. Kami jud mo kaon jud may kasaw. Bilog ka nang busog ko eh. Busog ka. Love. Kumusta nakaangato ang anak dito ron nga ni Minyo di boy no? Yun ang punta do awa pod. Ay noon ingon man to siya nga di gugun to niya pasagda natong anak pakanon to na kung saywa ni diri nato. Oy pakaon niya di. Samot dito panambok ron. Ako na problema jud ko ato niya kay katuro ba tong anak himilian kay kaon? Di kito ko kaugbuan diri. Di mo kaon og ginamos. Amo ang iya mang ipakaon ka nang wala man nato diri. Samot pa dito pakanon niya og buwad ginamos. Karni-karni. Karne ito. Ambok kumayo sama. Duwa to pohon kay pag kami nyo pero di pareha maglawas nimo duwa to pohon maghuot to ng putahan. Sama imong adtuon. Ay kay abi pa lang kung si Tidon kung pagginikanan ingom to si boy nga Di mo. mo gumingom to siya. Ingom to iyang bana nga mo duwa kung bakasyon na kuno sila diri kay puam sila puyos pikas lungsod. Kalayo riya to plite kanala itong plite-plitihan ito niya. Abi pa lang kung si Tidon ta. Dai. Sige magkuha ng kanilo. Butong pa man ang kunya wala nang day sulod. Mahimot ag manghud na kay wala naman si Inday, hindi naman. Di tigo ang ay di na di ko pus ng matris ani. Sige. Ano man naman si boy eh. Sus pag minyo na mo ikaw mo tambo kay ko. Maniman pag dara diri sus darang bukog ko. Ano pa rin punta sa biyapas kay wa may bugas. Sige ning banaw eh. Lab. Lab jar. Lab Mo ya. ta sa lapapa ba? Ano do ta? Duwa sa ta. Ano sige? Hindi na ato ta. Kaya kaming ano ko nila may lagsay. Sige. Ato ta. Kaya sus na mo nag-usap on. Ay lagi. Dapat daghan dito. Ah sige sige. Isa lang kalap. Nanam gyud ta. Para ma-surprise imong mamang papa ba. Bilin sa tiga diri. Dadan isa ka. Oh sige ha. Sige sige. Ayo, ma, pa. Ay! Ay, pa. Ay dong! Ay sus! Yara mo lagi ka nasuroy! Ay, so sige mo kaya nga. Gingnan ta mo nga. Mga pila ka buwan na mo labay, mga 5 na siguro. Oo! Ano lagi ka sa mga pagpamay? Walang lima na kabuhan! Dili kay mo, gimingaw mo siya. Ay, ikaw naman mo! May muda na si Inday! Gimingaw po mi siya, mama! Nagmusta naman to akong anak. Ay, sus di mo ay mag-uot pagkuha ko diri. Himso kiglawas, mas dako pagkay uni mo. Hindi nagsikaro pa, sus bawo lang. Gusto na kayo dagan! Anak, sus dagan pa isikutan. May kahintambok siya doon niya. Kusog pag yung dagan. So lang! Tingnan ta mo nga. Kung unsa ang wa niya makaon diri, ako ipakaon niya dito sa uwa. Salamat kay Damita. Huwag may magmahay niya kay na umagad. Ay, sus. Ay, love. Sige, sige. Wala! Wala naman takalungag. Mama! Surprise! Ay gagawin mo. Isa man na. Ay, ano ni anak mo kaila? Ano sabi? Tutupi ko na ba? Ang inyo hain taon ni unika iha. Logo! Malibok to ni mo, day! Ano lagi taon niyo ba? Sabi sa pa! Saan niyo ang ganda? Ang ako hain taon ni kinaon kay baba mo ba? Untag! Untog gabi eh maon niya akong kinaon kay kini akong butang bana. Ipanagkin kong kanding. Ipasamsam kong sagbot oh. Suskin po ako ni mo! Di papa, ning ana magang ani ana ko ninyo nga. Kung unsay wa makaon niya diri, awi pagkaon nito niya. Di ba wawabi ko'y trabaho? Nya, no, dako ko dito. Uma. Ay! Uy, sundang na day! Katong ko rin sa Di pa mo gidana ko diri kay oh dako mo diri kay ako ning itugway diri. Sus! Pag ako wala ka bilangga! Ito galing mong Laguna di ay! Salbahis ka buhay! Ito ba na naman?